guys, kay mga snack na guys. Mainit na. Kape. Yes, oh. 50 nagisi gikaon sa Ilaga. Wow. Ako ang 50 gikaon sa Ilaga. Wow. Diri lang nakutob kaya human ako snack pamainit. Pero sa akong kwarta gyud di malas kayo giputol kao sa Ilaga. 50 pesos gikaon sa Ilaga kaluoy sa akong kwarta eh. To. Una kong amigo. Tama to akong amigo. Nasa babaw. Dakang gigog amigo diri sa babaw.